Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. Pagkaron ananaw sab kami ipambit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. O gamo na maghukom o magtimbang-timbang ini mga igsuon kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Ug busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ang intro. Nakoy pangutana si mga kakol ba? Unsa man ang sala nga pinakadako o pinakabugat yun nga sala, pinakauna yun nga sala ba? Di bang mga sala nga mga ginagmay pod, mahimo ba na siyang mortal nga sala? Kaya kasagaran sa mga tao ang ilang ginahuna katurang mga mortal nga sala o katong mga 10 commandments mao ti ilang ginasubay. Kung wala ka nakabuhat anang 10 commandments nga naa didto balaod ni Moises, siyo maurag malangit ka ana. Unsa kumusta na tong mga uban nga mga sala nga mga ginagmay pa sanang ayaw panlibak kana ayaw pamalikas nga wala man na dito sa 10 commandments. Unsay imong masultian na bahay ng utana na kinalang. Sige, mao mo na ang ginaingon sa kadaghanan kung mortal nga sala mao ay makalaglag ninyo. Balik ko na to ang balaang kasulatan, di ba? Ang gamayng kalayo, ang gamayng posporo makasunog sa dakong lasang, di ba? No, ang gamayng butang makadaot. Manang ingon nga ang dako nga sala ang garbo ug ang kakog, di ba? Kay kung naana kanimo ang garbo makasunog gid sa tanan. Kung miingon ka isa nga libak lang, ang kanang paglibak gamay ra na dili mortal. Pero pila ka buktaw ang makadungog ana. Makasunog na tibok barangay. Muna nga ayaw mong ingon nga ang gamay sala dili maluwas. Mas gwapo pagani tong dakong sala kay masudlutan man ka kung moangkon ka. Katutawa tong tulisan, ang dako nga sala, ang gamay sala mas lisod kay kini siya yamang matago, di ba? Mao man na ang ginaingon sa balaang kasulatan, hukman mo sa inyong tinago, magpa-Dios, magpaampo-ampo, pero anaa de kani ang garbo ug kakog. Tama? So ang mga tinago kol sala na siya. Oh, mo na sa importante kay ang tinago, kay ngano man kung magtago ka dito ang mga tao naguna-una nimo nga maayo ka pero naa de kay pagdumot. Kanang pamalikas, nang panglibak, dili ba? Mas maayo pa nga nakig-away nimo kay nakabalo ka nga nakig-away nimo ng tawana. Unya ka nang ilibak ka, dako man na, mura man nagpusporo makasunog sa tibuok lasang. Tama? Tama gid. Unya ang mga tao kung lain nimo di tanawa ang mga taong palibot. Unang busa, kuhaan ninyo na ang katong gipangutanan nimo ang dako nga sala, ang una gyud sala, ang garbo. Kaya kung naa kay garbo na kuna-una ka nga maalamon ka ikaw maayo nagsige magpamantay sa uban. Dili ba? Kanya nakita nimo nga naana nimo tanan hakog naman ka, hakog ka sa pagpaubos, hakog ka sa pagpasaylo, hakog ka sa pagpaminaw, hakog ka sa bahandi. Tama? Mo na ang unang sala, mao na unang sala, ang pinakadako nga sala. Kay diha man magtapok na si imong kasing-kasing ang pagpakarningan. Sultian ko kamo tanawa tong parisiyo o katong tulisan, katong kobrador sa buhis o katong parisiyo. Asa ang gikahimutan sa Ginoo atong parisiyo gamay sa sala binyal nga sala dili mortal pero nakasunog mas kinitibukan nga lasang ano man kay dagamang nagatuon niya nga maayo siya pero di ay hilom di ay siya pinuhatan nga kung naamo sa simbahan sa gibuhat sa tao kanang katedral o unsa nga simbahan nga pagtuon ninyo nisulod mo dito kinahanglan mutuman gid mo sa sugo. Kaya kung nagpa-Diyos-Diyos lang ka dito, nakaampo-ampo ka na kay mga tinago, hukman man mo sa mga tinago, kaya ang balaang pulong man mo'y gamiton. Tama? Nasabtan ninyo? Oo, nasabtan. Ayaw mo pag-ingon nga ang gamay sala, dili makasunog ngadto sa impyerno, dili mo masilutan. Mas dako na siya. Kaya nga naman, hilo man na, murag bitin nga mo paak. Di ba? Na, di ba na as balaang kasulatan, magpaampo-ampo, magpaluy-luoy, punis, pailakilak, punis siya, o mangitag tokbonon. Hinumduman ninyo na nasa balaang kasulatan mas lisod na siya kaya nga naman wala man kakabalo makatod ay nitukob na di kanimo wala kakabalo tanawa ang yawa dili niyo makita ang yawa nga sungayan makita niyo sa mga tao nagpakarong ingnon tama nga malingla mo nang na sa balaang kasulatan pagbantay ka mo kay daghan karon ang manglilitag dili maglitag og mga langgam maglitag kaninyo nga dadon kamo punuhay sa langit apan sila mismo dili sulod sa langit gihakot hinoon kamo ngadto sa impierno tama mao na nang manglilitag mupaon ba di ay na ang kung manglitag ang mga langgam mupaon ba di ay na og dili pagkaon tama mupaon gyud na siya pagkaon
karon makakaon ka, madala ka sa iyang bitag ug sa iyang pukot. Nga nga giingon sa balaang kasulatan kanang gipili sa ang mga apostoles, dili na kamo managat og mga isda kundi managat kamo og mga tao. Mao na ang karon. Ang atong ipaon mao ang gugma. Kay si Kristo gugma man. Amen. Amen. Kung magpaubos na mo magpasaylo, pasagdayon ang mga tao nga nangilabot kaninyo kay mao na mga walay bili nga bato nga bililhon kaninyo, diya mo makita nga nagpaubos. Tama? Tama. Wala ka dungog moglibak, putlan ninyo na. Ay, lunaw naman ka mo, dili naman ka mo nga kahoy nga uga kayo. Wala kung nakadungog moglibak, uga na kayo mo masunog mong apil. Anong dili mo masunog, inyo man putoy ipasa ang walay lami nga tabi. Mata kung makasubay mo sa balaang kasulatan, di ba? Kung adunay mga kotso-kotso, adunay libak adto ang mga tao ninyo ang gilibak ug tinuod ba ni una niyo ipasa sa uban. Amen. Ang ayaw mo paghawa sa balaang kasulatan kay naadi ang kamatuoran. Tama gid. Aso ko na di ay masala nga tama ng binya nga sala kinahanglan gid na siya nga kuanon. Pwede bahaton na nakol para dili sa mahimong mortal. Kuhaon mo ang imong garbo ug imong kakog. Ayaw pagsalig nga gamay lang ng sala. Kaya tanawag o imong lawas gamay nga samad kung dili nimo tambalan na. Di ba mo dako na? Kay magsalig man ka. Mao po na siya gamay nimo nga garbo, gamay nimo pagpahimatas on dili nimo tambalan pinagi sa pagpaubos. Mo dako na. Magdumot man ka. Matigo man na nimo. Ano mo ingon sila, dugay na gyud ka iko nimo naglagot ba dili ba? No? Nga unsa man to giingon sa Ginoo pakasama yung kini sa bata nga imo mangitigom na walay tawo nga walay sala dinhi. Pero kung kamo maalamo na kung unsa karon ang nakasala nimo, di ba ingon ang Ginoo unsa man naa sa walang kasulatan kung makasala ang tao kanimo sa isa ka adlaw kapito inig kawalo mga pasaylo kami pasaylo dili ba? Nya matuman yun na nganong mga gamay sala wala man yung ipasaylo. Kung mapasaylo mo ayaw nag-ibalik pagkaugma. Amen? Amen gid. Kasi pude ka bugat kayo ang balaod sa Ginoo nga angem ginato na siyang tumanon. Kasi may mapadulungan sa tao ba kung dili makatuman sa balaod sa Dios sa iyang mga sugo. Ang pulong na ni Puyo uban kaninyo ana sa balaang kasulatan. Kung miingon mo nga gisulay kamo sa Dios nga mahigugmaon ang tao nga nagsulay kanang dili na mo kontento sa inyong mga una-una. Murag naguna-una mo nga kamo labaw sa tanan. Kung inyong una-unaon nga inyong kaistorya labaw kaninyo kaalam ana-ana kaninyo ang gugma sa Dios. Kamo ang magsakripisyo para sa uban. Kaya ang Dios na maghatag kaninyo. Di ba naa sa balaang kasulatan? Nga ayaw na guna-una sa inyong kaugalingon ihatag ka nako ang buhing halad ang inyong kinabuhi. So kung hatag ka mo dito mo sa tao nagkinahanglan, kung nahigugma na mo sa mga tao nga nagkinahanglan, gihigugma na mo sa Dios. Mo tong ingon gani nga ang yawa gani mo hatag man kay andautan kay mo hatag man gani siyang anak ug pan. Ang Dios pa ka nga nahigugma kaninyo. Apan tanawa karon ang inyong kinaiya. Kung maingon ka mo nga gisulay sa Dios, ang tao nga nagsulay sa Dios. Tama? Kay kung wala nagsulay ang tao sa Dios, nawala na niya ang karbo ug ang kakog. Mana nga iya ang kalibutan karon dili na iya sa Dios. Kung aduna mo'y kaalam gamita nga nagduol ka mo sa Dios. Kung magpasalamat ka mo, pasalamati pinaagi sa inyong buhat. Tama? Dili sa baba kay ang baba nagpuyo diha ang tila. Ang dila diha mamakak, diha pon magampo, diha pon magpasikarbo. Kung magpasalamat ka mo, kung nahigugma ka mo ipakita sa inyong buhat, papuy-a sa inyong kasing-kasing. Kung naluoy na ka mo sa inyong isig katao, naluoy ng Diyos kaninyo ug nakakita na sa inyong gikinahanglan. So kung sa dato ang mga tinatawag nga isikataw ko, sa to ang timaylahan nga mo na nato ang isikataw. Ang isig katao giingon katong nagkinahanglan, di ba? Katong taong gitulisan balikon ko ang naa sa balaang kasulatan, di ba? Adunay tao, adunay gitulisan nga tao gilabay sa dapin sa dalan, dili ba? Naani sa balaang kasulatan. Na O niya nagpakitabang siya ni agi kaniya ang usa ka pari igo lang sang gilingi, dili ba? tama gid. O ni agi na pud kaniya usa ka lebeta igo lang sang gilingi ug ditipas kini sa laing dalan. Og ni agi kaniya ang usa ka Samarianon mahigugmaon. Nahigugma kay nagkinahanglan siya. Niya gitabangan sa gidala sa balay pahulayan. Niya yang gitambalan ingdan pa niya. Kung kulang pa niya ay kabalaka kay ako na magbayad niya na.
Unya nangutana naa sa balaang kasalatan nangutana ako sa usa ka tawo, sa usa ka bata, kinsa ang inyong isig ka tawo? Katong nagkinahanglan. So dito na to makita si Jesus, dito na to makapalagan si Jesus. Kundiin ang tao nga nagkinahanglan og gugma. Ihatag ang imong gugma kay ang Dios mahigugma kaninyo. Aron malinawon kamo. Tanawa karon ang kalibutan. Sila nagaingon nga nahigugma. Pero adunay na nagsungpaki, na nagdibatihay, nagilog kinsa ang labaw. Giilogan nila ang trono. Ang trono nga nagsulti sa kamatoran o wala nila, gitipas nila sa laing tanan. Mao nang gingon, gitipas nila ang mga pagbasa, giliko-liko nila, mga kanaang naa sa balaang kasulatan, katong gihimo kong panag-ingnan, katong Osaka, pari ug ang Lebeta. Mao na karon nagpili-pili, naglukso-lukso. Adunay mga pamakat, adunay subayon. Niingon ako sa balaang kasulatan, sundugan ninyo kini. Apan unsa ilang gibuhat, nitipas sa laing tanan. Kinsa ang Lebeta, kinsa usab si Melkisedek. Si Melkisedek, si Abraham ni Oper. Apan nakita sa mga Lebeta nga modawat silang ikanapo, nagbuhat silang balawat, haron sila po mabuhi, nitipas sa laing tanan. Hinumdumi niyo pagaya anak kana sa balaang kasalatan. Amen. Ang mga tao nga wala nagsulti sa balaang kasalatan, nitipas ka sa laing tanan. Tanawa ninyo ang nagadibati, di ba naglukso, masabtan ka na ninyo. Dili. Busa ang nakadungog, ang nakailangan ko maduol kay magduhig ako pinagi sa espiritu. Mo ni karon ang espiritu nga giduhig nako kaninyo. Busa tumana ninyo ang mga suko. Pasaylo kamo, haron pasayloan. Tabangin ninyo ang nagkinahanglan. Kaya na ako sa labing ubos. Kinsa ang mga apostoles kaniadto. Kinsa usap ako. Ngana kaninyo. Salamat kaninyo. Salamat sa kanyo. Kinahanglan gid ang pagtabang nato sa mga taong nagkinahanglan sa nang mga kabos nga ang mga tao, mga sakiton ana. Mao ka na akong ginaingon kaninyo nga walay dato nga dili makahatag, walay kabos nga dili makapampit. Kikinahanglan gyud nga magtabang haron tabangan ka. Pagita haron makakaplag ka. Panoktok haron pagabrihan ka. Ambot ipasabot. Panoktok sa gugma haron ikaw abrihan sa nahigugma kaninyo. Kung mangita ka mo og kaluwasan, pagita ka mo sa mga tao na kinahanglan haron makaplagan ninyo ang hingpit nga himaya. Mao kanay bahanti nga inyong gipadala ngadto sa akong giandam kaninyo. Amen. Amen. Nagpuyo uban kaninyo ang espiritu. Bulahan ka mo nga adunay nagaantos alang kaninyo. Amen. Amen. Pero sa pagkakaroon ko, kinsa man ang kanang kuan, kanang makita nato nga mga kaliwat ni sa mga Levita kaniadto. Kinsa kanang mga tawhana nga nag-akron sa mga sama sa Levita. Ako nang paningkamutan magtubag ko, kabalo na mo kinsay nagbuhat og balaod. Ang nagbuhat og balaod nitipas sa laing dalan. Di ba naingon ang balaang kasulatan ay po gamitan nga nahimo mong halangton. Mo ka nabot ipasabot nga nitipas sa laing dalan. O kinsa ang ginapaningnan nga wala niya gitabangan. Nagpaamahan po ni sila. O kinsa ang Samarianan. Diin ako. Diin ang anak sa tao. Niinom og atapay. Diin sab kamo karon. Nagkaos og tubig. Haron ilimpyo sa inyong tawanan. Diin po kamo karon. Nagkaos og tubig. Haron ilimpyo sa inyong espirituhanan. Mo kining gugma. Nabati ninyo nga kamo gimahal sa espiritu. Tungod kay gitagaan kamo kapanahonan nga mabago. Tama ba ko? Tama. Kinsa kamo kaniadto. Di ba? Anaasab kaninyo ang kalibutanan. Amen. Nganong anaa kamo dinhi nadugay pag-ayo. Kung tawhanon lang kini inyong gibuhat, mubo lang ni panahon. Ug ako usab nga gikamit, kanunay ko mahulga kaninyo. Unsa man ang akong ihulga kaninyo? Unsa po'y makuha ninyo kanako? Kaya nakailamang kamo sa Ginoo, nakailamang kamo sa espiritu. Ang balaang kasulatan nagsulti sa kamatuoran. Anaa kamo dinhi, kanunay nagainom, nagakaon sa pulong nga makalimpyo kaninyo. Amen. Amen. Maura gyud na ang akong ipasiguro kaninyo. Dili ko makahatag kaninyo mga pagkaon nga katawanan. Dili ko makapainom kaninyo o mga pino. Ang ako lang ipasiguro kaninyo. Kining kanunay na akong gisulti kaninyo ang pagkaon sa espirituhanan, pagpaupos o pagpasaylo.
Sultiin ninyo ang mga pamilya. Bana, higugma ang asawa. Asawa taho ang imong bana. Mga ginikanan ayaw pasok ang imong mga anak. Kung sultiin sa inyong mga anak, tahuran niyo yung ginikanan. O higugmaan yung isikay sama sa inyong kaugalingan. Kung anak ka ninyo, nakabalo na kamo, kinsa ang inyong amahan. Di ba wala na kagobot? Dili na kamo mabugatan. Pagpuyo kamo nga kontento na kamo kung unsay anak ka ninyo. Trabaho kamo sama sa langgam. Sama sa lumikas. Nga wala na kunana. Ugban. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanon nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.